BIBO GYUD sa BISAYA GYUD. BIBO GYUD sa BISAYA GYUD. Nato ka ron sa puerto, panghatag ta sa winner, na si Rhodena Tion sa unahan. Kauban to to. Ano niyo? Pag gumana ni Bisayang Gwafa, mag-snack ta. Okay ron? Asa na kaya tag siya nga tablet ka niya? Abi ba na ako ni? Dili, tagaan ta ka dito pagabot sa office. Inyo, imo, Dara show, hello! Hi ma'am. Good afternoon ma'am. Ikaw si Rhodena Tion? Kailan ka na ako? Ikaw daw. Si Roko. Kailan lagi siya sa ako? Kini siya si Bisayang Gwapo. Katawa lang mo. Bisayang Gwafa ba din? Bisayang Gyud. Gwafa. Gwafa gid lang. Di ba? Taas lang daw reportan siya. Ako na siyang bago nga kauban. Si BG Ian, nasa silang balay. Anyways, naray mong tablet. Yay! Congratulations ma'am. Pagawas Bisayang Gwapo. Kasi may magamit tayo mga tablet sa mama, sa ako, para sa mga anak. Salamat kayo ka BG Partiless. Yay! Welcome! BISAYA GYUD. BISAYA GYUD. BISAYA GYUD.